kay keso. Lami. Udah kuah. So for today's video guys, magmukbang tanin niya og balbacoa og crispy nga liog. Let's go. Liog dre. Balbacoa dah ko kay keso. Crispy liog lumi kayo. Subuhan na to ato ang kuan ato ang balbacoa. Liog og balbacoa combo. Ayos eh. Kalame. Liog. Slub. Daghan namin din ngaon ha. Kung ko mga bata, dungan ng kaon. Rice. Ngapay rice dito? Mana? Mana? Rice ka? Tarot rice. Ikaw yan. Sabuhan na to. Hang kayo. Ang sili. Ang sausawan to na po yung sili. Tingnan mi Buruti na akong balbacoa. Pinilit na ko sa lapu-lapo. Sabaw. Namin timpla.
Surut gini ron. Ini pala panit. Nah, panit. Tuh si sipon. Ah. Ay, terbukug. Tuh, kondak sipun. Kang kaya good. Ah. Hurut guys, oh. Kami itimpla ng barbacoa na pa eh. Tiare deh. Bukog. Crispy chicken. First mukbang na to sa 2025. No? Liog lang sa low budget. Kani lami. Barbacoa. Sulit kang barbacoa. Ani, last. Oh, tikod dapit ba? Tikod dapit. Tusulod ba ito aning sabaw be? Last bite, no? Para nyo tanan.